If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC Nice Yaga channel. At kung gusto mong lagi kang updated sa aming ina-upload na videos, please click the notification bell. Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Ito ang mas pinasayang Nice Yaga Channel. May kantahan, drama, humor, at iba pa. Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Makinig na. Like, share, and subscribe. Nice Yaga Channel. Oops! Kalinti anay sa makadali ang inyong problema. Maglingaw-lingaw na. Tungod-ari na ang Nice Yaga Joke Time Drama. Ginadulong sa inyo sang NYGC Nice Yaga Channel. Nice Yaga Joke Time Drama. Kagkaroon, sugura na naton ang pag... Uy, pare Miloy. Gabi na, ari ka pa di sa guwahaw? Nagapa huway-huway ko kay bagula ko katapos palyapod. Abaw, tinatabunan mo ng yobon mo, basi bla ko matunugan na kag kung hilanaton ka naman? Pero may tabon ang yabon ko kay ako asawa. Pero di ka maatipan doon. Ay, abaw ka nami, gimangali ko may asawa ka, no? Oo. May nag-aatipan si imo kag may nagapalangga. Huway kaya mo. Grabe ka magtira sa akon. Pero ato lang ni Premiloy. Kailan ko nara si Basyang awala. Ato sulod siguro. Way ka man naghinulsol ka nang asawa ka? Huway ko naghinulsol. Way ka naghinulsol? Oo big time ko ba? Tingala ko man way kaya naghinulsol. Kung kadamo ko bisang nabatian Premiloy nga nang asawa lang. Doon nagmiserable ko nung kabuhi nila. Ambal nila gani sa akon. Sus, kung mga asawa ka pa ilyong, basi mahinulsol ka sa kabuhi mo. Di kayo sila nakita big time. Ito ako bala kay big time ko. Na programa bala sa big time. Ay, so sa programa na sa radyo, Premiloy. Gadi din. Pero bisan big time ka. Ay, importante sina nga magpili ka sang tao nga palangga mo. Inablang, way kaya bala hinulsulan kung nanugid man na matabo sa kabuhi mo sa ulihi. Way kaya bala nagpili sa tao nga palangga buyag kwarta ya. Para masakon. Na, sana all eh. Palangga ko na si Basyang. Pao. Dua sila sa kwarta ya. Palangga ko na si Basyang. Amo na Premiloy nga ako, magpili ko sang babae. Gusto ko ya, palangga ko gid. Kaya parang ako, ano matabo sa kabuhi ko, bahala na yung magkalagamo kami sa ulihi. Basta ang importante, kaluyagay kami. Sa ulihi, ma-realize ko nga, ay, lain galing ako, hindi palangga. Palangga lang ko galing sa babae nga wala ko nagustuhan. Ang daga papabilin sa inyo, ang inyo pagpalanggaan ay, kaya bisa na nung kinagamo, sinipaay kag baga kung ano-ano na, pagimunay kay ano, pagimunay bala kay Bigo Berto, kay Migo Puloy, kung sino na, kaya tapos Puloy, walang kadretsong, way Puloy na tao to. Kaya tugod na sa pagpalangga, di ba siya, kag pagpalangga ko kay ba siya? Abaaw! Kaya kung kitid lang pagpalangga na po, binayaan ko na siya. Aba! Wow! Makapalakpak man ko sa imo, Premiloy ba? Di ba? Oo! Tsakto na kay kung kapalangga ka sa tao, bisan ano pa na yung kinagamo, basta may pagpalangga nga nagapatunga, hindi niya maglumpat sa bintana. Pero nalilab na pro ilyong. Ha? Ano nag-ator ba? Ano ha? Dahil siya ga-joke time ko, hard stock show. Ay, siyempre, na siya ga-joke time drama, inano man. Sige, Premiloy, mauna ko si imo. Lord, saka na sa baba, o ka matulog ta. O sige siya, basta ka na ko, kay waldati na. Okay. Buhay pa si boss. Buhay pa siya? Ginabulat-bulat ko pa ganyan. Buhay pa siya. Dugin kayo mabot. Mayo kaya rin na kamo. Boss, mayong gabi boss. Oh, boss. Yan patawag ko kamo tungod nagtawag sa akon si Boss Boy. Si Boss Boy, boss? Si Boss Boy? Oo, Boss Boy. Si Boss Boy. Ano? Gusto niya nga tipunon kamo agod nga malagaw kita
Malagaw ta, boss? Botsingon? Boss. Ma-shopping ta? Okay, wow. Hindi. Kundi nga, pangitao naton ang duwa ka tigulang. Tigulang, boss? Ano tang duwa ka tigulang? Kuben guro, boss. Chicks, pwede pa? Mga hangol-hangol ka mo sa babae. Ang buot ko silingon, pangitao naton ang duwa ka tigulang ang nagsaputi kag nagkastigo sa aton. Boss. Ambosan naton sila. Oh, tiruhon ta sila, boss? Alangan? Ba't yun ta, boss? Ay, kung pwede, paksyon naton. Boss, ilan na naman nakaadlaw gurong tiner nilas na, boss? O tinuig, paksyon tagig? Bugay di? Hindi. Gusto ko nga kung makita naton karon, tiruhon na lang naton sila. Kay balo ako nga nagatambay na sila sa tubaan. Tubaan? Mainom ta, boss? Oo, mga animal ka mo. Ah. Sige, himos ka mo. Himos ka, boss? Ay, boss. Bata ka na, boss. Ano ka mga? Masakay kita sa salakyan. Kag kung malabyan naton sila, paksyon naton sila. Ulong mo na sobra yos. Makubed ka mo puro. Sige, balakat na kita. Okay, boss. Oo. Kanami sa salakyan ko, no? Boss? Banda mo, boss. Mangitatan, gusto ko kasakay sinislakyan ba? Anong ipamangkot mo? Banda mo, boss. Ito ka sa siga. Sa pamatsyan ko, aral sila sa barangay ng Siyaga. Sa nagtigad, gitsugo ni Bossing Boy Tirador ang isaya ka tinawo. Nga na, boss? Gitsugo niya nga bantayan, kundi ang duwa katigulang. Ano ginaalagtaw-nagtaw nila sa wa? Sila ka magapamati kay boss? Ipandok lang ka mga ni boss. Mati na. Ikaw ka rin mo? Na. Pamati? Na, kung iniluklan ka? Ikaw ka rin? Ito ko naman ko, boss. May tadi ko pa si Tampa. May sakang ibo ka na okay git. Ay, kung... Sige. Bulat ka mo. Para malabay kita sa tubaan. Nang taon na ton, kay basi para dirabi duwa katigulang. Okay, boss. Okay, boss. Patay ka mga duwa ka malam. Patay ka sa mo. Bisa sa nakyan ng kaubo ka, boss. Nabuti ko, Maria Mount. Okay. Baho, amo ginabiliban ko si mo, Premiloy. Gaya ba? Kamakon mo na ha. Naglisensya ka lang kay Basyang, sugot siya dayon. Naghambal na siya gani nga matulog na lang kamo. Pero naghambal ka gidya nga makadto ka gidya sa karinderya ni Punay. Kaya mainom gidya sa tuba. Abalan mo. Gusto ko yung magupod si mo. Abang tuon ka, Premiloy. Under mo gidya si Basyang. Ay, oo. Ayo, Under ko na si Basyang. Kita mo, arigat si bulsa ko ATM yaw. Dala mo gidya permino. Dala ko niya. Punay. Dua kabol nga tuba, be. Isda lang kay Preberto. Kaya gusto ginamon ni Premiloy mag-inom eh. Sige. Dala lang din. Hulang siya ko to. Kay! Premiloy, ninyo. Kamusta ka mo? Okay lang ba Okay na? lang kami, Sky. Nagnami ang gabi ko kay nakita ka. Bayo good siya mag-uro ariday kay Sky. Gado, diskarte man si kumpare mo na, no? Bata Basi pa makabunit ang lahuben, ha? Sebagay to, tuod bad. Gano'n, Minoy? May nanotaran ko bala? Anong nanotaran mo, Sky? Nagwapo ko? Mas ko siya tigulang. Ano to? Ay, Kwan. Ang salakyan na pala nga blue, ho? Kapilan na magbalik-balik, di mo? Ay, tuod? Atuod ka? Kung way kapag mudo, ay ko kadutar ba? Oo, ara naman, no? Manabay naman sila, ho? Uy, Tinted ba ng salakyan? Pero kanami, no? o kadabi do? Bago na guro get order sa quad? O kita mo? Hala? Sino na yan, man? Basi kon crush na si mo, Sky? Basi amo itong nag-message si mo sa messenger, ho? O ba siya mo to? Hindi. Basta kay nakita ko nga kapila na gina sila mabalik-balik niya. Ay, tuod? Ay, sige lang ah.
Basi nagwapahan na sila sa imo. O ko nagwapuhan sa akon. Doon pwede man Premiloy. Oo, pwede. Doon napilitan ka lang aw. Oy, kikita mo na gid ka paidog daday kay mga pita. Sige, inom na ka mo dana ya. Tunay, dali diyo mainom ta nga tatlo ah. Sky, diri lang pungkos tupad ko. Ano ko no? Ano to ko? Diyos ko. Okay. Ara! Nakita ninyo ina? Oh, boss. Boss, kita naman. Ang wapas ang babae, boss, no? Ang natupad na balas sa katigulang, oh. Ang tigulang ang tuyo na ton, hindi ang babae ngayon na. Oh, boss. Yan ang gusto ko. Kung may chance sa akwa untay. Ano ka, boss? Kita mo lang sundin ng bastos. Bastos iklas ka mo na. Kagwapa tuod sa babae ngayon na, oh. Pero, ang buwa ngayon na katigulang, amoy ng targeta. Amo nang tinuon ta, boss? Amo nang tiroon, boss? Alam, Boss, pinahunta siya. alam ka mong tinuhon kung mabastos ka mo? Sige, boss. Bantayan ta, boss. Mayo guro, boss. Ulto na ton yung magpuli sila, boss. Ulto na ton. O sige. Mas maayo tuod agad nga. Wala sang tao nga maigo kung pamatsyo naton sila. Kag wala sa makakita, boss, eh. Ayaw ka ba sa masabihan, boss? Ano ginaya ko na yung mga sibilyan, haw? Parinte mo na, haw? Wala ko nagasagwa sa sweldo ko siya. Bayaan Sige. ko na siya bastos. Prepara ka mo. Kaya kung manpuli na sila karon, kahubog na, pamatsyo naton sila. Abo. Premiloy. Nagabihan kita pa uli, no? Dari do. Kadamo pagali isang tao diyo. May nagabidyo kay pagani sa piyak to. Paano rin di magabihan kay na Willie kay boss sa istorya kay Sky? Ay, ti siyempre gadiskarte man si kumpare mo. Basi makabunit pa balahaw. Nakita mo pa to sa lakyan nga nagalabay-labay to sa karinderya kagina. Duway naman. Daw nag-undrat lang man ito. Basi kung maging balik-balik lang Ay, ito. basi. Ay, sige lang ah. Padayon di kay mapuli na ta. May ngagaw ta kay basi si Basyang mo na idlaw na to si imo. Gani do. Nadaan nga daw katugnaw pangadaan subong sa panahon. Do nami gini krukop-kop karon. Ikaw iway ka gito. Gani man. Hindi. Kung naglabay naman ni sa lakyan, oh. Do sila man nagyapon. Para naglabay sila sa kilid daw. Duduso ko na prilyo nga. Duduso, ara naman. Nga maduduso kay mo ya kay... Siyempre ba may iban man to sila ginapangita? Hindi, kay kung may kagina pas lagi na pangita, nga aga pati diri arin di sila. Oo, no? Ara naman liwat, ho? Hindi. Para pamatsyag ko, ah. Kasi may iban, iya nga tuyo, di. Basi, amo na nga pangidnap, balas ang mga bata, di. Duduso ni Kuya, basi ko na po na sila balaging balbal na budagdikan di Premium? Ha? Basi, Ano? basi sila naging balbal na nagligan? Oh, ano? Diyan ay pa. Doon napakulbaan mo, Kuya Premiloy, ha? Di, pabinsarabla kayo na pa na sila sa tubaan. Ay, oo, no? Oh, pati sa kalangalangan sa papuli na ito, nagabalik-balik di sila. Ato naman, ho? Nagapakadto naman di sila, ho? Hindi. Paano, ni Ban? Daw ginapuro ko, ha? Dasig, ha, Premiloy? Dasig. Ay na man to si Miloy nga. Kadugay man to siya yaman. Ay, ambot na lang sa bana ko nga to. Kaulog tasa na. Kundiin pa nagtigulang. Dito pa nagsalawayon. Ay, Lola, gabi na, wala ka pa nagtulog? Ay, Catherine, Apo. Ano abi ka si Lolo mo, Miloy? Wala paghihapon. Ay, hala. Sige lang, Lola, upod mo silang Lulo Ilyong. Dugay-dugay siguro, ara naman na sila. Ay, ambot ah. Gakabalaka lang ako. Anong gusto mo? Mga pita? Ate, sige. Ikaw, ngaway ka pa nagtulog, haw? Ano, abi kay kadamo pa sang ulobrahon ko sa eskwelahan la. Ay, ngaway pa maprobahan ang no homework policy, haw? Wala pala. Sige lang ah. Amo gina kay nagatrabaho ta mo. Ay, sige Apo. Dala de ba yung kape? Are la oh. Gintimplahan ko na ikaw. Abe. Hindi. Nabuyan kong baso. Hindi na pagpuluta, Lola. Basi kung mapilas ka. Hindi.
nagakubakubang dughan ko. Basi si Miloy. Ano si Lolo Miloy la? Basi nangita na to sang iba ng animal nga to. Okay. Abay, matuod ka, Jo? Oo, Kat. Ipakilala ko ikaw sa mga friend ko. Nahuya ko. Hindi ka magkahuya. Kagwapa sa imo. Bado nakita mo lang ba? Oo, hindi ako makakita pero kadamo sang nagsugid sa akon nga kagwapa ko no sang girlfriend ko. Tuod ka. Ganit dali. Malagaw kita. Tapos, makadto kita sa amon nga massage clinic. Ipakilala ko ikaw didto. Gusto ko nga may balaan sa mga upod ko nga girlfriend ko na gid ang sadto. Grabe ang pagpangabudlay ko sa pagpangaluyag. Sige. Ang iban, kilala ko naman, pero madamo pa ako sa mga friends mo nga hindi ko pa nakilala. O sige, dali. Upod sa akon. Pero, dyan pa. Nga Mayo siguro. Ano? Mamahawa na kita. Inaiya. Okay. Ayo, balaga. Palangga, tagid kaya katama. Tuod. Oo, Mas kubado. Ano na, Rose? May bago ko bala sa buong unlimited. Ano? Anong unlimited na ga? Unlimited ka sa akon kasing-kasing. Wow! Wow! Kasweet sang palangga ko ba? Ugaling may problema. Ano, Rose? Langga? Buwas, expired ka na. Ano man naman? Joke lang na yung mas kubado. Do hindi kagid bala malawagan. Salamat, Rose. Palangga ta kaya Ay, salamat. Bakal to bala pamahaw kay makaon ta. Ayos Ari na sila, Jo. Amo matuod ka. Sila ni. Ang mga upod ko. Wala ka na ako na pagkatso. Nag-una pa ko siya. Ang tanan na naman sa adyo. Na ako na pagkatso. Sa kalpal. Katuya mo. Ay, nahuya gi Kuya Jo. Hindi ka magkahuya. Ipakilala ko ikaw sa ila. Hello guys! Ginapakilala ko gali sa inyo. Ang girlfriend ko, si Catherine. Ay, ala, si Catherine, galit na ho. Oo. Welcome ka din sa amon, Kat. Why niya problema sa amon? Ay, alas, sino ning upod mo? Hindi bala, ikaw sa etan nga nag-chat sa akon? Uy, nag-chat ka sa girlfriend ko, Miguetan? Ay, oo, nag-chat ako sa isa, nagligad ng adlaw. Tuod tong gin-chat mo sa akon? Anong gin-chat niya sa imo, ha? Ano to gani? Nag-chat ko siya? Wala. Wala, tiya. Nice meeting you, Ethan. Nice meeting you, Kat. Ga, anong natabo sa imo? Kaluya, bisang lawas ko, ga. Tapos, nagasakit pang likod kag ulo ko. Ay, siguro, sa sobra na ini nga trabaho. Nabasa pa abi ako sang ulan kagahapon. Ahay, ako man gani balaga. Ginakapoy man ako diri sa obra sa balay. Tapos, nagapaugtas pang mga anak naton. Ay, nagaka-stress ako ga. Ma? Pa? Nga, hindi ka mo magpamasahe? Magpamasahe? Oo, matuod, no? Mapamasahe kita. Uy, lo, nga nagakuriit ka, ho? Abi apo kay nagasakit ang likod kag ulo ko. Tapos nagaalay ang balikawan ko. Nagapalaman on ang tiil kag kamot ko. Budlay gid ni kon tigulang na ta. Lo, i-relax bala? Ano? Amo na ning ginabatyag ko. Nga daw kaluya na sang lawas ko, i-relax ko pa. Oo, lo, paagi sa pagpamasahe. Hey, ipamasahe? Ay, kasakit sa ulo ko.
nagasakit ang likod ko. Ay, nagaalay ang balikawang ko. Ano ni man, nagapalamanol ang tiil kag kamot ko. Ginaimsong niya ako. Kulang na ako sa tinulugan. Sa sobrang stress, kaluyas ang lawas ko. Sakit akong tiil, massage ko. Sakit. Mapabata o tigulang, matambok man o kon maniwang, mapadalaga man o kon soltero, ilabi na gid kun ikaw pamilyado. Sako sa trabaho, nagabatyagid sang pagpalanakit sang kalawasan mo. Gani, ano pa ang ginahulat mo? Mag-relax na, magpamasahe sa pinakamalapit nga Blay Massage sa inyo lugar. Dali, magpamasahe.